May bisita sa Alabel, Sarangani Province sila Marco Clemente, ang Italian Ambassador to the Philippines, ug Bernie Cruz, ang Secretary sa Department of Agrarian Reform kagahapon sa hapon Marso 28. Una nilang giadto ang Barangay Dumulok kung diin gipahigayon ang ribbon cutting ceremony sa rehabilitation sa protection dike. Milahos ang grupo sa Barangay Kawas, diin gisugat sila ni Mayor Vic Paul Salarda. Usasab ka ribbon cutting ang ilang gipahigayon alang sa lateral line canal. Gibisita sab nila ang daycare center, potable water system ug farm to market road sa Barangay Kawas. Matud sa DAR, nanambong ang lain-laing Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa okasyon gikan sa Lanao del Sur, Maguindanao, Sultan Kudarat, South Cotabato ug Jensan. 7 ka mga dagkong proyekto ang gibisita sa mga opisyal sa DAR ug Italian Ambassador nga halos para sa mga mag-uuma sa lugar nga kapin 40 million pesos ang pondo sa Kawas ARC. 8 usab ka mga CIDS sub-projects sa Batodo ARC nga kapin 62 million pesos ang approved budget. Sumala sa mga benepisyaryo, nakahatag og kaayuhan sa ilang panginabuhian ang mga proyekto. Sa mensahe ni Ambassador Clemente, wala na sayang ang gibayad nga buwis sa mga Italian taxpayers. Sanglit, nakahatag og kaayuhan sa mga benepisyaryo ang mga proyekto di nahimo kining rason sa pag-uswag sa kalidad sa kinabuhi sa katawhan. Na-turn over no sub kini sa lokal nga gobyerno sa Label ang mga proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe.